now. This is the time. This is our first. This is our first vloggers of the whole year. This is our first of the dangerous first vlog. Karon guys, kay padumi sa among buhatanan o bird trap. Ato mi dito sa bukid ay sa layo nga maayong lugar. Ato mi buhat kay doon magkagbalay. Lain kayo ng mga manok, mao na yung mabitik. So ano ni bili? Sama taga bukid ni guys. Ana naman ni. So Hindi kagwan taog. Pundog balay guys. Quarantine man ni guys nya. Bahala sila yung takag ni. Bukid bitaw ni. I need somebody to heal, somebody to hold, somebody to have, somebody to have. Mahira, mahira. Kukutok dia ba niyo? So dia ta maghimo. Dirita, guys. Sabi nili. Ito magimo guys. This is a spot. Diri guys. So nata din lugar oh. Nindot kay view diri oh. Di ba? Nindot kay views diri. Kay views diri no. Oh, ari mi diri mo buhat og bird trap. Tara kung kameraman ay. Tara. Uy, kameraman si pamintig dia uy. Buo na mo niya tong kuan. Mo tong lingaw no. Uy. Ay tatiri. So guys, ari to diri magbuhat og bird trap. Mao ni atong gamit ay so total kuan man ta kaning mga pobre man mi. Pagkatao mao ni mong kuan. Ang una mao ni siya number 1. Tabay ko diri ba ni? Patuwar ba yung duha nga vlog? Mao ni siya among kuan gamit kini usa. Ya mao ni siya oy. Mao ni siya among hikot no. Pobre kay mi gamit bisa. Ay ni pero magka-vlog yapon mi mamilingaw. Mao ni among gamit no sundang kinsa pong buang diri yung patio ni tigbaso no. Kini mao ni among pinaka kuan nga gamit. Mao ni pinaka common nga gamit namo. So guys, magsugod na ta. Okay. So guys, magsugod na tagbuhat. Oh guys, mga kanikob, we're done. The bird will flow there, Will flow there. and if the bird will punch here, Punch. here punch, and they will up there, see, up there, and this come to hand. Mao ni. Manatas tong kuan sa bird trap sa. Ari na diri. Awa akong i-demonstrate ninyo sa pagkuanan niya. Panalitan kini ko kamot langgam ni. Kini. Ano siya malakaw-lakaw diri ana. Ug ilan ning tumban diri nga sa asa na nga tunga basta tunga. Ibutan na dia, ituno ba na ang kani siyang kuan puti nga nylon thread. Busaka na siya kay naman ani. Kini siya kini. Para to. Unang loy kay ang makatunob ani. Kung sa klase nga langgam basta tunob dia wala gid daw gidaganan ko. Wala gid so. Mo na taw niya mo ang nabuhat guys karong adlaw. Moto niya ay buto man no kung kuha ni kameraman ay. So bye bye. Magawa ng tanig magkakuha ni.
Ha? Update na muna mo. Pimi. So, manami guys. Uli nami. Bye bye. See you soon. Kuha ka. Kuha ka. Kuha ka. Hindi na tahan ulit. Guys. Amo na ito, nalitag. Nasa mabaw guys. Mo ni kung back up ayo. Mo ni bagong recruit ako. Sige. Diya na. Padung na tayo babaw guys. Ito pa. Padung na may babaw. Bulong ng babaw guys. Kuhaon na naman sa sulod dito sa litag ron. Namis babaw. Dah. Dah. Ini lebih kuat guys. Ano na mo kaya? Nani ni kay effective ang ulit guys. Bisa unsang langgam ba bitik. Uji So, kuha na guys. abot magkadiya eh. Kuha na guys. Effective guys ha. Huwag kayo maglitag na niya. Kahit ikang taon guys. Agay mamaak. Maag siya. Oo guys. Joy. Guys. Nani siya pagkuha mo litag mo. Effective kayo. Diba? Ano siya birdie. So mana guys, kakuha namin. Ha? Klaro na kayo, ebidensya. Effective kayo. Bye bye. Bro. Bro.